Mayong hapon sa tanan na kaday si Noel no, Dulzora, taga Binavista ko. So, nagtrabaho ko sa una sa LGU, Local Government Unit din sa Binavista, Agusan del Norte. So, di gid nimo sa tanan mga trabahante din sa munisipyo no is dili na ako appreciated ang ubang tao din kay so anyway diha ko gikan nagtrabaho. So, naagay tao nga musip-sip lang yun sa tao nga para mahimo kang dautan. So, siguro sa ilang side is maayo na sa ilaha. So, naagay tao din nga mura bitaw aduna siya kasuko nako. So, dili lang ko mo-mention. So, wala man ta nako siya hilabti nga gidaot nako siya sa isa ka tawo. So gihimo pa ko niya og dautan kay lagi. So night time nga giliop ko nila, dili ko kalimot giliop ko na last February 2024, February 29. So niadto ko sa usa ka administrator akong gingnan nga sir nganong naliop man ko. So say gitubag kay musukol kuno ko kay ingon ana. So siguro wala nila gilantaw ang panahon at the time nga sa election pa ug unsa pud akong gibuhat. So sa tinuod lang hiubos gyud ko. So mga kaubanan ako din sa munisipyo sa una, kaubanan po na ako sa kalihukan sa unang panahon din sa munisipyo Buenavista is nagaregular na. Nagaregular na, nagakasual na. So usa lagid ka ta gayon, usa ka hangyo lang gid na nako nga mahimo sab ko nga sama sab sa akong mga kauban nga nahimong casual or na regular sila. So pagliop nila ni ana, so nakadungog ko nga adunay tao nga nagbuhat og istorya sa ako, babae na siya, babae or lalaki. So naapoy lalaki diha nga maayo kay mo buhat og istorya, labi na kanang babae maayo kay mo buhat og istorya nga ila kong gidaot para mahimo kung usa ka dautan sa usa ka pampolitiko. So kabalo ko unsa ang dagan sa dinha sa trabaho. So ako trabaho lang ko. So ang ilang kinabuhi, ang ilang trabaho wala na ko ginahilabtan. So hiubos ko. So ginasad sa aran ko sige lang karon nga bulan, karon nga pizza, karon nga bulan, karon nga tuig o karon nga tuig. So nahuman na lang akong to February 29, 2024 na liop ko. So naapagani ang papel diri. So ahead of time ta nagipahibalo ko kay nang-apply man ko sa lain nga kumpanya nga pwede nako nga makahibalo ko nga kana nga adlaw dili ko kabalibad sa akong gi-applyan. So nakabalibad dahil noon ko so wala na ko'y trabaho. So standby ko. So murag nawad-an ko gana sa tinuod lang ang mayor sa Buenavista maayo siya, pero ang mga tao sa Buenavista nga nagtrabaho nga naa sa likod ni mayor dili gyud maayo. Hilabi na kanang babae din nga sus gabi yung pagdumot niya sa kuha nga mga istorya nga dili mao. Labi na kanang lalaki din nga istorya nga dili mao. Dili wala ko nasayod nganong unsay ilang ka lagot sa kuha kay never gyud po ko nalagot sila bisan pag mag-unsa sila silang kinabuhi dili gyud ko mangilabot. So hinaot ko nga ang inyong mga batasan din nga mga trabahante, nga mga tao sa atong mayor karon. Hinaot ko tarungon ninyo nga dili niyo isama sa ako. So para makabalo sab mo ba nga ug unsa ang akong hinanakit, ug unsa akong mga trabaho sa unang panahon, ug unsa ang akong pagpanerbisyo din tarong ko nga pagkatao. Pero nahiubos ko. So unfair kay para sa ako ang akong mga kauban nga regular na nga casual na naiuban nga wala nako nakita sa unang panahon sa pagpanerbisyo nga regular na nga casual na. So ngano ako unsa day ko sila ug ako unsa day ko. So siguro kanang nga uban diha nga driver nga regular na casual bisan pagtan-aw nato na sila wala na sila in situ. So number one gyud nga mahimo kang casual sa usa ka tawo or himuon nimo siya og regular. Tan-aw nimo aduna ba siya in situ. Kay qualified ang tao kung aduna siya in situ. Bisag asa na bisan pag mga abroad ka kinahanglan ang in situ sa atoa.
So pero saon taman nga inyo man kong gingon ani, so wala po ko'y mahimo. So kung ingon ana ang inyong pagbuhat sa ako, pagtratar sa ako, so atong panag-amigo murag lahi na nanatay gap, no? So hinaot ko labi na sa kanang babae dinha nga mura pug iring og naong murag iring bitaw og naisungay Lucifer na, pero kaila ka kung kinsa ka. Hunahon ni muna kay wala gyud ko nang hilabot sa imong pagkatawo. Kung naa kay gibuhat, buhat pa. Kung nagduwa kag kayo, pagduwag kayo, wala ko'y labot. Bisan pag maunsa ka. Kay never fog ko nakakita nimo. Kay ang imo rang partner mo nakita nako nga nag-uban mi sa serbisyo. Kay balo ka, wala ta kahilabti, wala nako nahilabti ang imong personalidad. Ang akong personalidad imong hilabtan, imo pa kong ginadaot sa usa ka tawo. Ha? Ikaw, ayo-ayuhan ang inyong mga kuan dinha. Kay ako nagtrabaho ko sa munisipyo. Wala ko nagsalig sa inyo. Kay kamo mga tanggal mo, wala mo, diha ra mo taman. Diha ra mo taman. Ako, bisan pag matanggal ko, kabalo ko, asa ko dapit mo lugar. Driver ko, ubos ra kayo sa inyong pananaw, pero driver ko bisag asa ko dapita, pwede ko madawat. Naningkamot ko panarbaho. Wala ko naningkamot og panghilabot og tawo nga sama ninyo. Ilang tawo ninyo ang tawo nga nagtrabaho. Nagtrabaho sa panahon. Ha? Ang akong kinabuhi. Daghay tawo nakasaksi, saksi ang Ginoo kung sa akong gitrabaho sa panahon sa eleksyon. Gitalikdan ako ang tanan kay tungod lang sa imong ana nga kuan. Pag-abot sa panahon nga ako ang nanginahanglan sa inyo, dili inyo mahatag, pero ako mga kauban, pagsugod pagtungtong pa lang sa atong halangdong mayor, 1 month nakaswal na akong kauban. Pagkasunod na regular na ako, 1 year and 7 months wala ninyo giregular, wala ninyo gikaswal, pero hinutuki asa og kinsa ang akong gisuportahan ug unsa ang akong gibuhat sa panahon sa eleksyon pa. Tana masulod na sa inyong utok. Ang inyong gitan-aw ang tao nga bag-ong nanulod mo, inyong gipang regular mo, inyong gipang kaswal. Ayaw na mo reklamo kay kabalo ko kinsa na. No? Ug ikaw bayhana ka, usban na imong batasan. Kay makabuhi kag patay. Bakakong kay kang dako.